mayong adlaw. It's me, Hanamita. And for today's video guys, lain man dining broken hearted ta guys. No kay gutomon ta permi. Char lang. So naabot day ko diri guys sa Yanis Eatery and Lechon Manok. Diri ara ni siya located sa Pantukan guys. Sa sentro lang siya. Mao na iyahang location guys. Padulong siya sa Mati nga dalan. At bang lang po day ni siya dapit sa Jollibee guys, sa Pantukan. So karon day lang opening guys, and ni Ari Jud ko kay nabalitaan ako mga lami kaayo ang ilahang mga pagkaon diri and affordable lang pud siya. Tan-awa ra gud na guys oh. And spacious pud kaayo ang lugar guys. Naapod sila diri ay mga lamian nga mga lechon manok. Dali guys, mga unta. Nanghira gid mi diri kay maniudto. Gikan kami pabini niyan himig Pantukan para maniudto diri sa Yanis Eatery and Food House. Kay nakabalita ko nga lami lang pagkaon. Ani na mo? Ha? Oh. Unsa? Mura din ang yan diri. Mura pag yan diri. Para maniudto. Ikaw lami lang pagkaon. Sige. First bite. Anong favorite kanimo pero hindi mo ma'am? Limit. Tay, ang ato ang Nagbalon mo ka kag si Teresin. oh, nagbalon mo. Kono ko. Kami. Palagi pakyon ako ni isa kay ani guys. Sa katray. Oh, isa ka tray. Wow. First bite. Ano pa nagiging daw? I love inigaw guys. First bite. Lang ha. Anahan ko, kadilit ko siya para kamalingan natin. Ano, nag-diet ka ba? Pero hindi mo kung ganun diet. Hindi daw. Dapat gawin ang rice. Dapat lang ako. Kata na po kuan. Kalok siya na. Shek. Ay, pero kain sa sapat. Ha? Ay, pag ito matumurog din. Tahong na putik, no? Pero kung sa'yo na tulog. Sige. Jangan sabaw. Mukbang by Hanamita. Harap. Kami siya, dako kasi kulo. Adobo ko naman kaya. Hindi na sa mag-diet ka, mana. Dako kayo, ha? Ako na ba? So, mga to guys, perti na kong kaon, murag mag-stress eating naman po siguro ko ani oy. So, bago ko may uli guys, nag-istorya-storya sa sa owner, si Madam, and gipadalan ko niya og bring house guys, lechon manok. Wow! Pero wait, sa lang di ay kanapoy mga nakaila pa pod sa ato adiri ang mga cutie-cutie nga mga baguettes. So, bitaw guys, oy, if mag-adto mog Mati or maanhi mog Pantukan, pwede kayo mo mag-lunch or mag-dinner or mag-breakfast diri sa Yanis Eatery and Lechon Manok. So, located rin siya guys ha sa Pantukan, Davao de Oro. Da, pag bring house. Manangin siya ko ha. Uy. Okay. Bye, ma.